Si Kristo sa iyang pag-ayo sa masakiton, unya ni komentaryo ang kaning mga anti-Christ. Anti-Christ man sila kay di man sila mutuo ni Kristo. Gipakita niya na kining pagpasaylo mas sayon himuon kaysa pag-ayo sa lawas. Hay may kamo, ako mong pangutanon, hay may sayon ang pagpasaylo sa imong anak nga naadik o ang pag-ayo sa iyang pagkaadik? Hay may sayon. Ang pagpasaylo sa adik, kung ang imong bana nangabit, hay may sayon ang pagpasaylo sa iyang pagpangabit o ang pag-usab sa iyang hunahuna na mubiya sa iyang kabit. Hay may sayon. Ang pagpasaylo. Niya, hay may kanunay ninyong gihatag. Ang sama inyong kanunay ang gihatag? Ang pagpasaylo o ang pag-usab sa tao? Oy, ang atong gipaningkamutan ang pag-usab sa tao. Niya, mingon pag yun, di ko kapasaylo nimo o di ka mausab. Na, nayabag. Ang sayon hinoon adto na ibasis lisod. ang sayon, asa na? Ang lisod sugdi sa sayon. Di ba? Amang pareho na hay may lisod i-discuss ang subject sa grade 6 o subject sa grade 1. Perting sayon na ikuan ang grade 1 muna, muna iuna itudlo. Ayaw tudlo ang tao nga upa ka eskwela sa mga subject sa grade 6. Ambot nakasabot ba mo ani mamasag mo kay ka kuan ang atong apan kana giyong paghimo dayon sa unsay atong gusto. Yes, gusto ta nga maayo ang usa ka tawo, pero si Kristo na asay nakita nga sayon ayohon nga mismo ang tawo mismo nagkinahanglan ana kay kining atong mga sakit sa lawas bunga ni sa atong sakit sa kalag. Ug ang sakit sa kalag ang gikinahanglan mao ang pagpasaylo ug ang pagpangayo ug pasaylo. Mao na siya gasugod man sakit sa kalag kana ding paralyze. Unsa man kasagaran sa ma-paralyze? Unsa man unsa hinungdan nga ma-paralyze ang tao? High blood mo ginay common nganong na high blood man. Sige ka on o makapahay blood. Wa mag-fasting, wa mag-abstinence. Nya, lain pag yung inungdan, overwork. Nya, wa na'y happy tog. Ana, mauman ay kusog kayo makapahay blood. Makapa-atake. Habang 14 ni mong trabaho, kuwang kas pahuway, nya kaon pag yung kag makapahay blood, patay ka niya. Pero nakakaaning gitawag o kaning disiplina, nahigugma ka sa imong lawas kay templo sa Ginoo, dili na nimo patakaan o gamit. Pareha bitawon ang sakyanan, kung nahigugma ka sa imong sakyanan, igagis, libaong, unsa may buhaton, imong iana, imong idamag, o imo break, nga mo hinay o glusad, ana. Pero kanang mga buangon nga nagdaag sakyanan, awa mahigugma sakyanan, kay driver, untol-untol dito, ana. Patay na, igabutunahan. Mga tangtang ang tango, ana. Kaya wa man mahigugma. Hala, damag lang. Ana-ana pa dito, reckless kayo. Parok na yun dito, sunahan. Sa-adipta na ito. Muna ako sayang, atong lawas, atong iwaldas, hangtod, masakit na lang noon. Pero gusto mga batanon karon, apil na sa mga tiguang, siging tanaw ng cellphone, siging tanaw ng TikTok, hangtod din na lang makatog. Nga ang trabaho sunod adlaw, masakripisyo. Kay kapoy mang lawas, di man kamata. Ah, parehan niya akong tingog. Nga nung nipagawa man eh. Ibaw mo nga no? O, kanik. O, ang stog. Siging yaw-yaw. Aron lang yun makakulikta. Muna ako lang sang pamawi. Ako na lang sang ihatag ang kulikta nga rin sa simbahan. Gamay nila akong isuod sa bulsa. Pamawi ba, Lord? Sa akong buangon mag-ita. Hindi, hala na. Ano?
Mao na ha, unaha gyud ang sayon, dili ang lisod. Ang sayon mao ang pagpasaylo. Ang lisod mao ang pag-ayo sa sakit. Unaha paghimo ang makaayo sa kalag kay sayon kay nastanan. Sayon gyud kaayo. Mangumpisa lang ka, wana, ayo na ka. Ona. Pero kung di na to buhaton ang sayon, ang kanang paras kalag, lisod kaayo sulbaron ang depekto sa lawas. Lisod, kinalisuran. Pero si Kristo iyang gipakita. Yan siya, lisod magiging pag-ayo, pero tagaan tamog proyba nga ako, makaayo ko, ana, makapasaylo kong sala, kay sayon ramana. Iya da yung giingnan ang masakiton. Bangon, lakaw. Ani lakaw da yung masakiton. Bangon da yun. Hingang ha sila. Pero ingos Kristo, na, tingala mo ana, mas sayon ang pagpasaylo. So, kay sayon man ang pagpasaylo, kitang tanan, mga tao, pwede ragitag magpasaylo ay. Unsa may sayon rong buhaton sa Russia o sa Ukraine, ang paglimpyo o pag-reconstruct anang nangabungkag ng mga building o ang pagbayad anang tanang kinabuhi ng nangamatay o ang pagpasaylo ay nilang duha. Wag gigasto mag-atubang si Putin o si Zelensky, magpasaylo ay kana sinugdanan sa pagpabangon, pagbalik sa atong nakita karon nga nangabungkag nila mga building, na dislocated nga mga katawhan, nangamatay nga mga kabataan o mga tiguang nga way labot sa gubat. Masulbad sana kung mulingkod silang duha, magpaubos o muila nga naa sila'y sayok. O kung sa may sakit nila sa kalag, ang ilang garbo, ang kahakog, ang garbo, ang kasina, ang kahadlok. O kining pagka-possessive na to. O garbo, magyapo na ka ng possessive. No? Ay, yung akong tutukan. Ay, gilingian na lang na imong tupad. Ay, mong pagsigtutok na ko, gilingian na imong tupad. Ing na pirmi kang mupasaylo. Ing na pirmi kang mupasaylo. Ana, yung maingon din na imong, di madawi. Magbalik-balik mo sa trop, magbalik-balik mo sa mag-anad mo sa buwang-buwang dako. Ay, ayaw lagi yan ang pag... Sa dilag mag-anad siya, pasaylo alang yapon mo bitang Imus Kristo, pasaylo at kapituan kapito, kay una importante. Nga kinirabang kusog ta mo pasaylo, relax ta to face adversities. Kanabang, og atubango na tag mga kaaway, atubango na tag mga buangon nga tao, relax ta, basta kamautan mo pasaylo. Pero di ganit ka kamaong mo pasaylo, usa lang ka tao mo, atake ni mo, tuba na ka. Oh, mas stress na ka. Usa lang ka comment nga dautan, wa na, di nakakatug. Nga nung naay ni comment ni mo, ana. Ana, sa ato pa dahil, kini din pagpasaylo, sad, makapaligo na to. Tanawa sa first reading, si Propeta Amos, ipakauwawan. Hoy, Propeta, giing na, pari pagigasulti. Si, isa itong pari at ang kaning pari, buangon ganing pari o saan. Si Amasias, pari, giing na, si Propeta Amos, hoy, Propeta, dito sa laing lugar, pag pangwarta dito anang imong panagna, anhimang ka din, hoy, nga, lugar manis Ginoo. Ah, relax kis Amos nga niingon, ako, wa ko mangwarta, nag sangyaw ko sa gisugo sa Ginoo nga ipasulti ninyo. Nagbantay raman kong mga hayop dito, God. Lingaw raman ko ato, atiman ko sa akong uma, akong giatiman itong mga kahoy ditong igira. Wa man ko maghuna-huna nga mangwarta. Kontento naman ko ato akong trabaho. Pero gikuha ko sa Ginoo dito kay ipasulti ninyo nga ikaw ang pariya ka. Ning saway man kanako, sultihan ti ka. Hasta ikaw, patay saga. Daghan ra ba kag asawa? Katong pariya ba dagag asawa? Nindot untag na pare ko suna ra na sa tay asawa. Adi di usar di yang asawa si piat ko. Ang asawa ma ano to? Ang imong asawa usar di sorry ha.
suko ni sa Masiyas na koron siya. Usala. Oh, bisan na gud tag-usa, tagaan lang may bisag usa lang. Okay lang. Ang imong asawa, mahimong dautang babae diha sa siyudad, mahimong prostitute. Og mamatay siya dito sa laing lugar. Kanabang ang pasabot hinoon ni Amos, kay ni saway man kanako, mas mo grabe ang imong silot. Imbis unta to maminaw kanako kay gipadakos Ginoo ni saway na noon ka. Nganong nakasulti man si ani nga way lipod-lipod tungod kay gitan-aw man ni Amos nga kining tawhana nagkinahanglan og kanabang pulong sa Ginoo. Mo bitanan usay masuko man gid mo anang mga kilay, kana mga colors buhok, kanang pangural, kanang paningil anang utang. Masuko mo muna sige hanan akong balik-balik no. Ana, na may uban yung masuko na sa uban malipay. Na gani uban gid wa na gid magpa-colors buhok. Nya magpagarbo pa inig anhi din ni ba. Tanawa pa der wa na ko pa-color na ko tanawa, di ba? Bati na kay kagnaong. Adi de, ingko na tanawa, di ba? Okay na kay kagnaong, relax na kay ka. Ana, mukuan pa tanawang kilay pa der. Nako, oh, wa man lagi na ikilay. Tato na man gud pa der ako. Aun sa gud ay tato na day na. Ana pero wa na ko no siya. Ana siya badlis-badlis. Sa pa man siya badlisan nga tato naman sad. Ano bang, daghan ang mong pagarbo eh. Naabamang ito ni pagarbo nga, na ako nung siya daghang tanom silang balay, niya iyan ako nung giguba iyang kula, kural, katong kural ba niya, kawayan naman sa diyang kural, iya ako nung gitang-tang, ah, hurot siya kung kawagtang ng bungas tanom. Niya magsiko nung siya ingon, mao ginigiwaling pader siya, no? Well, proud kasi ah, palit pagslat. Di ba? Ganindo, tana? Niya, unsa may nahitabo sa ilang mga naong, relax, mulipayon. Unsa may mahitabo sa naong aning Amasiyas na siging sawaing Amos, isog, siging kusmod, siging panaway, kay di man mo pasaylo, di man sad ka pa, mangayog pasaylo. Muna, sayon kay buhaton karon ang pagpasaylo ay. Karon mo take oath ang atong bagong presidente. Siging sinawayay, siging rally sa mga taong dili ka maong muhimo sa pinakasayon ang pagsabot-sabot, ang pagdinawatay. Usbon gyud nila ang tao nga muhaom sa ilang gusto, hangtod na lang magpinatyanay. Di ba? Ano na ikuan? Muna karon iampo na to ning ato mga leaders ng mga Filipinos o kining ato mga kaigsuunan nga ni-claim kuno nga nagmahal sila sa atong nasod pero magsigig rally, magsigig sinawayay, sigig yung dinumtanay, maubag ko na yung nagmahal sa nasod. Ang nasod, dili maning yuta. Ang nasod, mao ang katawhan nga nagpuyo diya si yuta. Naalang kay usa nga dumtan diha, wan aka magmahal sa atong nasod, imo nang gisugdag guba. Naalay imong sigihan diha og dumot, sigihan imong saway, nga kauban sa nasod na Pilipinhon, bisag tuwa pa nas abroad, or ni ana din he, imo nang giguba atong nasod, wa sila kita ana, ang ila, usbon lang yun. Sige, anang change, change. Sugdi ang sayon. Ang samay sayon, magpasaylo ay ta, magsabot-sabot ta, magpaubos ta, magtinabangay ta. Sayon kay na, haron mga usab ang mga bati. At anawa ng banag asawa na mag-away. Gahapon diha ko sa airport, Marites niya, Marites. Nagikangan ko dito sa Butuan, misa ko sa haya sa usas akong kaila. Suod niya, diyan ako sa airport, kay balik sa dayon ko diri, na ay foreigner o Filipina nga ambot mo nagtiayon ba to sila pero ako mulingi diara sa kong luyo ingon ding American ang akong ayang gi in English ba pero ako nasabtan ang akong gusto nga mo communicate kanako unsay nahitabo nimo ay pagsighilom-hilom ingon sa Pilipina ay ni communicate mo ko dito ni ko atong inasa sa gi-mention nga tas wa siya mo sulti nako napalaka ko nimo ug mo kini ni imong batasan. Sa pa may kapuslan ang nagkuyog patas kinabuhi? Yeah, nihilom dahil ka itong babae. Paghuman, pagka hupay-hupay, nawa naging magtingog ba? Nang tingog. Ingon dahil yung American, hinoon,
kasabot ko ni agining lapses of communication. Hindi siya ngako lang din aon tani mausab ingon sa tong babae, ah, sorry kayo ha kung ansa duwa na ko ma-direct ang communication nimo. Awa na to ga hindi na ko galuok-luok na doon sa kong luyo na nindot sa dining na atay kuyog no niya ato ang nang magkasinabot ba ay sa nindot kayo eh. Anya, nagsige na sila ingon nga, unya karon asam tapadong ingon din siya nga, ah, igabot ro nato dito sa Cebu si kuan o sa atong unahog adto. Nagkuan na sila, magasabot na sila. Nya una patamo adto sa kuan siya, kinibita nga maong hotel, nindot ba yan ni siya? Siya, oh, nindot sa na. Pero ah, before ana adto. Nagsabot na sila, magkauyo na, o di, maka-experience na to sila mga nindot. Nagpaminaway, nya pagsaka sa emosyon, hilo mo sa, wa sa tay sinultihanay. Pagluag na, sugod og sulti. Awa na, nagpasaylo ay, akadto. Resulta to, tinukangay na talaga. Oh, munindot ang kinabuhi lagi. Munindot ba? Kung magpasaylo ay, niya mangandoy tang munindot ang Pilipinas, niya magsigit ang sinawayay, mangandoy tang munindot ang kalibutan, ang atong kalibutan na gipuyan, niya magsigit ang gubat, oh, sa kapuslanan, sugdi sa pinakasayon. Let us forgive each other and all other sicknesses will be healed after we are cleansed from sins. Muna'y bustong ipasabot ni Kristo. Muna din sa atong tubag sa Salmo, ang mga hukom sa Ginoo matuod o silang tanan matarong. Pasabot ang pamaagis Ginoo, labi ng iyong siyang forgive without limit. Matarong gina, makapawagtang sa atong problema, makapawagtang pagid sa atong sakit. Tinood gina. Ang nituo, manindog tayo.